May hapon, karong adlaw, Martes, ang atong ebanghelyo naghisgot kabahin sa prayer nga gitudlo mismo ni Kristo nato. Walay lain, ang kanunay natong ginaampo, very common, Amahan namo nga anaa sa mga langit. Mga igsuon, take note, sa tunga-tunga sa prayer, giingon, ihatag ka namo ang among pagkaon karong adlaw. Nganong karon ramang adlaw? Nganong wala may labot ugma? Kay kabalo ang atong Ginoo nga naatay tendency nga dili ka focus sa present moment. Daghan nato hangtod karon wala pa ka move on sa past nga nahitabo ug sige pagkabala ka sa future. Example, magtiayon sa bag-o pang minyo ang bana nakasala kay nagbinuang. Pero karon nagbag-o na ang bana totally. Sus kadaaway nila, muingon man ang asawa, wa ko kalimot sa imong binuang nga gihimo sa una. Pagkaluoy sa bana, nagbag-o na unta karon. Ikaduha, ginikanan, sige gihapog trabaho, nahuna tuwa gyapon sa future, tigom-tigom, wala niya makita nga ang iyang anak di ay daghang medals, daghang achievements. Mga igsuon, nganong mabalaka man ta? Gikan mismo sa baba ni Jesus dera. Your Father knows what you need before you ask Him. Bisag dili pa ta mangayo, kabalo na sa atong panginahanglan, nganong mabalaka man ta? So alang karon diha sa mga wala pa ka move on sa past nga nahitabo sa una, ug sige gihapog kabalaka sa future nga umaabot pa. Unsa kahay mga butang sa present moment nga atong na-miss? Palihog daw ko og tagsa-tagsa. Sige daw. Unsa kahay mga na-miss nato sa present moment nga mga successes, mga achievements, mga kabaguhan sa mga tao sa atong palibot?